Hi guys! Welcome to my vlog. Diyan kita ko magsalanding. Ato ta sa hunasan. Ang hunasan nato yan. I-try nato ko man manguha ng kasag. Kasag mo na siyang gagmay na basta kasag. Tara, follow me. Nga ni jud ni siya pag mahapon maghunas jud diri sa amo. Tawa grabe na lumot tawa. Saan man nato inipakuha ko man bir? Grabe ay gani ko sila tinutinaw na grabe dyan din ka, bibo ka dyan din basta hapon na kay grabe na. Tawa. Tawa ang dagat. Tinaw kayo. Grabe kung sabog video ako. Grabe. Tawa na bir kuha nung diyo lo ako magkita ni makakuha ko man ng isda mabaw what sa ito makuha din ngay shield kagamay kagamay di pa man ni makaon patakas na lang nga ba tara let's go to this side that side. Yung mga bata, amo gud diri ang mga trabaho ra gud namo dinhi don. Isda, maghunas, maligo, quarantine, bawal man jud magpanaw-panaw. Mao lang jud namong trabaho diri. Tapit. Another one. Gabi pa kagagmay. Tawa Gagmay jud. Samot grabe kagaway. Tara dire kita tuloy lang yung bell. Oh guys. Dapat siguro kasag kuman diri no. Pero lambay. Oyo sa lambay. May ato mahimo ini. Pero din na. Pagana ta na magsakay-sakay biro. Kasi ba biro? Pirado. Lapit ka mabaw, taga-biro na dito. Sila. Dali kita sa layo. Piyo to sa ingod ta. Sa ingod. Chamba na siguro makahanap kita ko man ng lambay tapos kasag. Tawa kay grabe pa ka. Kuan pa, yung kaningkuha ng ang lambay, pwede man yung makuha ng hapon pero ang kasag gabi lang jud na sila man tunga. Hindi jud mo makuha ng inani ka kuan. Siguro on manuyo pero bawal naman kay curfew na 9 ragadan curfew na mo diri 9 PM. 9 PM dapat siya na dito sa bayay. Amo na dito siya. Hala unsa man to ilang dito ha? Tajom to? Tajom? Yung mga tao diya Kuman na to bir tajom? Siguro. Arat. Daw kayo. Talayong ay tajong good. So ano na tato ay mga isda Wahibis. Bayo na kang. Dirita. Kay mahanap ani. Bir wala. Wait may ato ko ano? Kaya to putsa na sa ato kamo to sana to pagdako pini. Alam nila ba taron mag-adobo nan kuan kasag. Lami jud. Lami ra gyud sa asawa. Tamo. Lami pagad sa enjoy yan. Diri kita
Gamay man. Saan man natin ipakuha na gamay man. Kaya ko. Dirigit ka. Dari na mi guys sa ingod. Oh, ingod sa among pantalan. Oh. Saan na ka na mo ini. Tawa ko. Di, boss mo. Bubukan ta din ba? Ay, mga isda oh. Mga isda. So, muna to. Tawa oh. Kakwapa oh. Kakute oh. Tawa sa dagat. Grabe ka tinaw. Tawa. Oh. Tawa. Inani gajud ka bibo di repair me. Hi! Hi, guys! Naibutiti oh. Hamsa. Where's... Gamatoy mo na. Sao na lang namo ni. Tawa oh. Grabe ka. Bayat. Wait ha. Grabe jud na mo ka trying hard ga jud na makakuha kami na kasag. Tawa. Tawa kung makakuha ba kami. Nakahanap ka? Simpa akong ka. Hindi mo na. Alalalaon sana. Wow! Mostly ka diri guys sa amo makuha kasag mga pasayan pasating gabi hamok jud diri pasayan anang gagmay ba gagmay lang dili ko lang dagko so amo to diri ta kay grabe ka to diri kasaba. Grabe diri kasaba. So, mauna to. Hope you guys like and share. Don't forget to subscribe our YouTube channel. Thank you. God bless.